series gihapon ni mga higala sa kinabuhi ni Daniel. Arita sa Daniel 6 verse 1. Gihulog si Daniel ngadto sa bangag nga may mga leon. 1. Unya nagpili si Haring Darius og 120 ka mga gobernador nga modumala sa tibok niyang gingharian. 2. Kini nga mga gobernador ubos sa pagdumala sa tulo ka administrador. Ngang usa kanila mao si Daniel. Aron mahapsay ang pagdumala sa hari. Napakita ni Daniel nga mas maayo siya kaysa uban tungod sa iyang pinasahi nga abilidad. Busa naghuna-huna ang hari nga padumalahon niya si Daniel sa tibok niyang gingharian. Tungod niadto ang duha niya kakauban nga administrador o ang mga gobernador nangita og sayop sa pagdumalan ni Daniel aron may ikaakusar sila batok kaniya. Apan wala gayud sila'y nakitang sayop nga mahimo nilang ikaakusar kaniya tungod kay kasaligan gayud si Daniel ug maayo ang iyang pagdumala. Busa miingon sila, wala gayud kitay makitang sayop nga ikaakusar kang Daniel. Gawas kon may kalabutan kini sa kasuguan sa iyahang Dios. Busa miadto sila sa hari og miingon, malungtarong kinabuhi alang sa mahal nga hari. Kaming mga administrador, mga mayor, mga gobernador, mga magtatambag og mga tinugyanan sa imong gingharian nagkauyon nga hangyuon ka nga magpakanaog og usa ka balaod sa sulod sa 30 ka adlaw. Walay si bisan kinsa nga magampo sa bisan unsa nga Dios. O tao, gawas kanimo. Si bisan kinsa nga mulapas niini itambog ngadto sa bangag nga may mga leon. Busa, mahal nga hari, ipatuman kini nga balaod. Ipasulat kini og unya pirmahi aron dili na mausab ang imong dili na mausab o mahimong bakion pa sumala sa balaod sa Media o sa Persia. Og tuod man gipasulat ni Haring Darius og gipirmahan ang maong balaod. Sa pagkahibalo ni Daniel nga bipirma na ang hari, mipauli siya og miadto sa iyang kwarto nga anaa sa taas sa balay, diin may mga abre nga bintana nga nag-atubang sa Jerusalem. Didto nagampo siya og nagpasalamat sa Dios nga nagaluhod katulo sa usa ka adlaw. Sumala sa iyang naandang ginahimo. Miadto ang mga opisyal nga nagkasabot sa pagpaniid kaniya og nakita nila nga nagampo siya og nagpasalamat ngadto sa iyahang Dios. Busa miadto sila sa hari aron isugilon ang paglapas ni Daniel sa balaod. Miingon sila sa hari, mahal nga hari, dili ba nga mipirma ka man sa balaod sa sulod sa 30 ka adlaw? Walay si bisan kinsa nga magampo sa bisan unsa nga Dios o tao, gawas lamang gayud kanimo. Og si bisan kinsa nga mulapas niini maong balaod itambong ngadto sa bangag nga may mga leon. Mitubag ang hari, tinuod ka na. Og sumala sa balaod sa Media o sa Persia, dili gayud kana mahimong bakwion. Miingon sila sa hari, angay kang masayod nga si Daniel nga usa sa mga bihag sa imong balaod, usa sa imong bihag gikan sa Juda, wala nanumbaling kanimo o sa imong balaod. Nagaampo gihapon siya sa iyang Dios makatulo sa usa ka adlaw. Sa pagkadungog niini sa hari, nagguol kaayo siya. Busa nagdesisyon siya nga tabangan si Daniel. Busa hangtod sa pagsalop sa adlaw, nangita siya og paagi nga maluwas si Daniel. Miadto pag-usab ang mga opisyal sa hari og miingon, nahibalo ka, mahal nga hari, nga sumala sa balaod sa Media ug Persia. Ang kasuguan nga gipakanaog sa hari dili na mahimong bakwion. Busa gipadakop sa hari si Daniel o gitambong ngadto sa bangag nga may mga leon. Miingon ang hari kang Daniel, hinaot pa
nga luwason ka sa imong Dios nga padayon mong gialagaran. Unya gitakluban og usa ka dakong bato ang bangag sa mga leon. O gisilyuhan kini sa hari sa iyang gisingsing o sa singsing sa mga kadagkuan sa gingharian aron walay makaluwas kang Daniel. Unya mipauli si Haring Darius sa palasyo. Wala siya mukaon ni adtong gabhiuna og wala usab siya maglingaw-lingaw. Wala usab siya makatulog. 19. Pagkabuntag sa dihang kadlawon pa lang nagdali-dali og adto ang hari sa bangag nga may mga leon. Sa pag-abot niya didto, masub-anon siyang misinggit. Daniel, alagad sa buhi nga Dios. Giluwas ka ba gikan sa mga leon sa imong Dios kapadayon mong gialagaran? Mitubag si Daniel, mga lungtaron kinabuhi alang sa mahal nga hari. Wala ako naunsa sa mga leon tungod kay nagpadala ang akong Dios og mga anghel. Glory to God. Aron patakumon ang mga baba sa mga leon. Ang baba sa mga leon gihimo kini sa Dios tungod kay nahibaluan niya ang hinlo ang akong konsensya. Ug wala ko'y nahimong dautan batok kanimo. Nalipay pag-ayo ang hari ug mimando siya nga kuhaon si Daniel gikan sa bangag. Sa dihang nakuha na si Daniel, wala gayud sila'y nakita nga bisan gamay lang nga samad o garas sa iyang lawas tungod kay misalig siya sa Dios. Unya mimando ang hari nga ang tanang miakusar kang Daniel itambog dito sa bangag nga may mga leon. Apil ang ilang mga asawag mga anak. Wala pa gani sila makaabot sa ubos, gikuninitan na sila sa mga leon o gibali-balian og mga bukog. Human ini nagsulat si Haring Darius ngadto sa tanang katawhan sa nagkalain-laing mga nasod, tribo o pinulungan sa kalibutan. Mao kini ang nasulat, hinaot nga magmauswagon pagayod ang inyong kahimtang. Nagamando ako nga ang tanang katawhan nga sakop sa akong gingharian kinahanglan mahadlok og mutahod sa Dios ni Daniel. Kay siya ang buhi nga Dios. Nagakinabuhi sa walay katapusan, magapadayon ang iyang paghari sa walay katapusan ug walay makagun-ob niini. Glory to God. Nagaluwas siya og nagahimog mga milagro og katingalahang mga butang didto sa langit ug dinhi sa yuta. Giluwas niya si Daniel gikan sa mga leon. Nagmauswagon si Daniel sa panahon sa paghari ni Darius ug ni Cyrus nga Persyanhon. So ani ta mga magkuha tag mga punto ani mga higala, mga igsoon na grabe ang pagtuo ni Daniel. No? Daw sa murag makahilak ta ba? Nga makaingon ta nga grabe gyud. Bisan tuog mga makarelate ko ba kay bisan og mga iro na o mga iring na dira nagababag-babag sa mga dalan kanang magsangyaw bitaw ta. Kung nakabasa man jud ko ni ani kinabalik-balik sa pagbasa, salamat kay si Ginoo nga ang Holy Spirit gyud mumando nga sama sa atong pag-ampo, sama sa ampo i-rebuke, no, nga dili jud maka mutak-om jud ang mga baba sa mga iro nga di gyud ta mapaakan inig sangyaw nato, no. Mo pa ni pag-ampo ninyo mga igsoon nga makuyaw nga gitawag sa ingon ba nga Lord, ikaw na ang bahala, matak-om jud, no, na may otoridad nga atong gihatag sa Ginoo nato atong gamiton, otoridad, no, nga ikaw iro ka ba, dili gid mo buka imong baba, no, kamong mga iroa mo dili mo buka inyong mga baba, no. Mao jud ni akong kanunay mahinumduman, ipahinumdum sa Holy Spirit nako mga higala, basta manlakaw na magsangyaw kay di jud na lalimba, no, paakon ta inana. So dili gid mo tugot ang Ginoo mga higala, mutak-om jud ang mga baba sa mga iro unsa pa na mga halas din na nga samtang nagabuhat ta para sa Ginoo. So katusab si Daniel nagbuhat ang milagro sa iyang kinabuhi
para ang sumusunod kaniya nga di sad mabala ka ba nga sama ani nga panahon naatay mga idea nga ikuan sa Holy Spirit nato nga anaa pagampo, no, nga bisan pa man sa kang Daniel sa iyang pagkamay ng puon dako gid kahimuan ang pagampo sa taong matarong mga higala, mga igsoon, no, nga sa iyang kinabuhi nga nasangyaw sa tibuok kalibutan ng kinabuhi ni Daniel, buhi gihapon, no, buhi gihapon nga saksi nga siyang kinabuhi unsa iyang kadako ang pagsalig sa Dios nga anang nagpadala ang Ginuog anghel aron pagtak-om sa mababa sa leon nga dili siya maunsa. Glory to God, no, inana ka pinangga si Daniel sa Ginoo mga higala ug mao isab kita sa tong kinabuhi nga panggaon gipangga sa ta sa Ginoo mga higala samtang inisangyaw nato para maging sa bulhaton sa Ginoo. Ari daghang kayong mga baba sa mga iro ba, no, maingon jud ko nga sama sa kang Daniel dito sa langob sa leon mo tak-om jud ang inyong mga baba di jud mo makabuka sa pangalan ni Jesus, by the blood of Jesus, no, makarelate sad ko anong di gid lalim, no, labi na dito dagko kay mga leon. Salamat kay si Ginoo sa kadako sa pagtuo ni Daniel, sa kadako siyang pagsalig sa Ginoo ug na milagro ang nahitabo sa iyang kinabuhi nga gitambog siya og katong mga tawo bitaw nga nagsina siya nga anong ilog man to siguro sa iyaha nga pwesto, no, kay mur nainggit ba nga siya mo'y pinakalabaw nya dayon buhatan dayon nila og ano report na gihilabtan niyang pagtuo ko magi makita siya nga sa lawayon nga mga buhat dito siyang pagtuo. So nya dayon na nakuan gito mga higala na gitawag sig ingon ba nga sa kinabuhi ni Daniel wa gid siya maunsa ug ang katong nag-ingon nga sige nag-akusar sa iya mao hinuon laki pa hinuon ang iyang pamilya sa asawag mga anak, no, wa pa gani sila natugpa dito gikunis-kunis ang ilang pang mga bukog nga bali. So naagi pabor ang Ginoo mga higala kun kita daog-daugon, kun kita padaog-daog lang ta kay naaman ang Ginoo mo stand nato, no, na ang Ginoo mo stand sa tua. Di lang ta magtukol, di lang ta mag kuan nila, ang importante kita nangalagad og Dios, no, di lang ta mo kuan unsay mga kuan sa kinabuhi, di lang ta mo gitawag sa ingon ilahas sa nagkalibutan, no, at least man ta kita nangalagad og Dios na makita si Kristo sa atong kinabuhi. Ang Dios ta sa kalinaw, di ta Dios sa kagubot. God bless.